Duha ka mga kanhi-staff ug usa ka kasamtang kawani sa barangay Los, Tacbayan, Sugbo ang gipasakanong kaso sa Visayas Ombudsman sa ilahang barangay kapitan ug mayoriya sa ilang konsiho. Atong sayran ang detalye nining report. Malversation of public funds through falsification of public documents, frauds against public treasury ug uban pang mga kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kini ang kasong gidusob batok sa kanhi barangay treasurer ug kanhi barangay secretary ug sa kasamtangang admin clerk sa barangay Los, Dakbayan sa Sugbo. Kauban ang legal counsel ug masakop sa konseho sa barangay, giduso ni Barrio Luz Kapitan Renato Labrador ang reklamo ngadto sa Visayas Ombudsman. Nasakpan matod pa nila ang pagpaborot sa bayad sa business permit sa barangay ngadto sa 3,000 pesos gikan sa orihinal nga usa ka libo ka pesos. Dili lang kuno kini ang nahitabo kay ang gibutang sa resibo 50 pesos lang nga may nahiadto sa panudlanan sa barangay. Doon naging hiring nga kabuhatan mo to nga ikunin sila namo nato as kapitan sa doon ako'y power to terminate to appoint. So based on local code, so mato nga pagtangtangan ng duha dito na nakita kay nagpa-audit mami sa kuan sa kuwa nagpa-audit mi sa Kangrinan sa Galis. They have been doing this since 2021, no? And they have been doing this for numerous transactions already, more than we can count. Ang ilang gibuhat pagpanguha og kwarta sa gobyerno, no, mo na sa malversation, ilang gibuhat ni pamaagi sa pag-falsify, no? Ilang gi-falsify ang receipts mismo sa barangay. Anay resolution nga nag-approve nga nag-authorize me ang council nga si Kapitan Renato Labrador mo represent in behalf of the Sangguniang Barangay Barangay Luz to file the case against the respondents. Samtang laing nadiskubrihan sa giharing independent auditor ang nahanaw sa panudlanan nga musumada sa kapin 145,000 pesos sugod niadtong tuig 2021 hangtod sa 2023. Patagan ako siya notice to explain at least na due process. Then ni-refuse siya. Dili lang una nganlan sa Balitang Bisdak ang mga respondents hangtod nga makahatag sila sa ilang habig sa pasangil batok kanila. Bukas ang Balitang Bisdak alang sa mga gireklamo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.